Wow, hapit na jud na human ang siminto diri sa among purok. Ug diri na ko jud mo mag-agi permente pag mahumani. Kay dati magod dito ko nag-agi sa pikas nga purok kay simentado man gud ang purok lote gud no to dito ko mag-agi kay gamay na lang ang kuan na lisdan ako nga agianan ba mabangil man gud sa bato gud. Kari diri oh. Mo na lang ni ang pinakalisod nga akong maagian mabangil man gud ang side wheel nga tire gud sa tricycle gud mong dito ko gaagi sa lote diri o ay hawan kaayo ug mao ni ang palibot sa amo ang purok o Britannica Golf Course o diri pulo mo ni diri mao man ni masiminto jud nindot na mag padagan ba hamloy na kayo ang pagpadagan ba dili na mabangil ang ligid ng mga kuan ni diri o sa una grabing lapok diri mo ni akong gilikayan nga malubong ang ligid na matagbaw utong-utong ang tricycle mo nang dito ko gaagi sa layo kay simentado ba nya karon kay hapit naman ni na human diri na ko mo agi kay katunganan niyo nga wa na semento mahuman na ni hapit na jud salamat jud kayo. Ay init ba mula agday ko dito sa katundak kong balay dito nga bugnaw ba mo ilis ako may mulakat ako. Diri lang mi mo agi sa hagdanan kay para exercise pud ang tuhod ba dili maluya. Kay taas niyang sakaon diri o. Og nindot diri sa babaw na kay tanaw-tanawon. O kauban ako si Papa naulahi siya o lugi jud siya sa kubak abtik kay kumotikang ay ligo no tuhod ba og nindot kay tanaw-tanawon diri sa ubos o daghan kay mga mananap gaagi sa ilalom ba mugadto mi sa diri na ko sa sulod sa barko matik abot dayon diri na padulong na mi sa among giadtuan og mga senior citizen ako mga katapad wa jud ko swerte sa mga dalaga ba kay puro jud sila mga senior o diri kusog kay daga no dali ra ni kay maabot sa among adtuan. Ug naabot na midayon diri sa sulod sa dako nga balay ug na diri hagdan nga gadagan ba ug perting bugnawa diri oy mao gay ug lami kay gakutib-kutib akong ba kadala-dala ko aning bunal o ba nako akong papa ug magsuroy-suroy sa jud aning dakong balay kay bugnaw kayo haluan pod og laag panagsa kay temporary ra ta diri sa kalibutan kay sa langit ug di masangit way laaganan didto nga pareho diri sa kalibutan lahi naman po dito ang kalipay maong ikaw og naay trabaho pag rest di po ito sa day ko diri naan may nagchat na ako nga hapitan daw og palit wire iyang charger ug bago mo bayad isure sa jud kung ga-charge ba para sureball ba ga-charge man ay mo gawas ko karon kay duol raman diri balay sa akong kuya mo hapit ko sa ila kay ba makapaniud to ba dili gutom matik abot dayon ko diri ila kuya kusog mo puragan tong tricycle nga akong gisakyan ba 120 kurbada mapit ko kay maniud to sa diri sa ila ug pagkahuman mauli dayon kanang mohiyos ba antiyan ba maka-relax uli dayon. Di ko mapasmo ani mupalit dayo sa kog sudan pero muhapit usa ko sa hardware kay mupalit ko bomba sa tire para dili ko sigig adto sa vulcanizing pa dungag og hangin sudlunon daan pasulod sa amoa og bisag talagsa ra magamit mo hinay-hinay jud og kahiyos ang tire. Okay, gina-video ko din ang vlog siya. Nakapahuway na jud ming papabago na human og kaon muli na mi og miingon siya dili naman daw klaro jud iyang pananaw kay wa daw siya nakita nga gwapa sa kisisi joke kay mikalit man og kalabo iyang paningin mohapit usa mi diri sa Vintage Optical Express optical ng masa makita diri layo dili ra layo diri sa Center Point Department Store Coronadal City ug mao ni si ma'am ang moatubang magpili sa antipara nga sakto sa grado sa iyang mata ug naay masigo pwede madala dayon ug naara si doc diri sa sulod mo check up sa mata para mabalan unsang graduha ug kung mutaas ang grado mas mag-request pa makuha 7 days or 10 days daw. Maong ikaw mo sakit imong mata diri na magpa-check up na